Mayong adlaw, kapin 53,000 ka pamilya o kapin 260,000 ka individual nga gikan sa 140 ka barangay ang apektado sa halapad nga pagbaha sa nagkaliang lugar nga sakop sa probinsya sa Maguindanao del Sur ug Maguindanao del Norte. Mga eskwelahan, covered courts ug mga gym dinhi ang gigamit karon nga evacuation center. Ilabi ang naapektuhan sa ang mga munisipalidad sa Dato Abdullah Sangki, Sharif Agwak ug Dato Saudi Ampatuan sa Maguindanao del Sur. Sumala sa Office of Civil Defense sa Barma nga base sa ilang survey, usa ka natural nga catch basin ang lokasyon sa probinsya sa Maguindanao del Sur ug Maguindanao del Norte, hinungdan sa nagaparayong baha matag dunay kusog nga ulan. Diin sa maong mga probinsya mapadulong ang tubig nga gikan sa Bukirong bahin sa South Cotabato, Sultan Kudarat ug Ampatuan. Nakadugang paniini ang padayon nga pagpangabuso sumala pa sa kinaiyahan sama sa problema sa illegal logging. Hino nagsugod na ang pagpanghatag og mga relief goods sama sa pagkaon og non-food items alang sa mga apektadong residente. Giklaro sa Department of Public Works and Highways kon DPWH-11 nga walay natalang danyos sa mga tulay sa Davao Occidental. Kinihuman sa nasinating mga baha nga dala sa sagunsod nga pag-ulan sa pipila ka bahin sa Davao Region sa nakalabay nga mga adlaw. Ang approaches lang sumala pa sa tulay ang nadaot apan ang mismong tulay nagpabiling lig-on. Sama na lamang sa Lawayon Bridge sa sa Jose Abad Santos nga pabutangan na og embankment aron nga ma-elevate ang level sa approach sa tulay. Busa mga motorista nga pasulod og pagawa sa munisipalidad sa Jose Abad Santos, mapugos una karon sa pag-agi sa mabaw nga bahin sa sapa. Kung nasa nahimutang ang gina-repair nga tulay. Ongoing na sumala pa ang proseso sa mga papeles aron nga makarequest og pondo sa National Office alang sa hinanaling pag-repair sa tulay. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Laga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.